Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Interesting kaayo ang datos nagikan sa Philippine Statistics Authority o sa PSA. Mahitungod sa mga ngalan sa mga Pilipino nga ma-register sa ilang system. Makita gyud ang ka-laisyo o ka-creative sa mga Pilipino sa pagpangalan sa ilang mga anak. Niadto daw tuig 2020, panahon sa pandemic, at least 355 ka mga bata ang ginganlan og COVID. 31 ang ginganlan og corona. Ug adunay unom ka bata nga ginganlan og quarantine. Napay uban nga ginganlan og Astra, lockdown, pandemika, Seneca, mask, ug nasad ginganlan og vaccine. Klaro kayo nga ang kahintang sa kalibutan usahay dako nga impluwensya sa mga desisyon sa mga ginikanan sa pagpangalan sa ilang mga anak. Base gihapon sa PSA, ang top 10 nga ngalan sa mga bagong himugso nga lalaki mao ang number 1, Nathaniel, number 2, Gabriel, number 3, Jacob, number 4, Ezekiel, number 5, Ethan, number 6, Nathan, number 7, Matthew, number 8, Liam, number 9, Jaden, o number 10, Noah. Sa mga babae, sikat kayo ang number 1, Althea, number 2, Angel, number 3, Zoe, number 4, Chloe, number 5, Natalie, number 6, Sophia, number 7, Zia, number 8, Princess, number 9, Samantha, o number 10, Aisha. Sigun po sa PSA nga niadtong 2020, pasok sa top 10 ang ngalan nga Joshua. Apan napulihan na kini sukad 2021 sa ngalan nga Mateo. Ang ngalan, klaro kayo, dili lang sabay sa uso, kini usasad ka padayag sa panahon, sa paglaom, ug sa pangandoy sa mga ginikanan. Kini ang madala nato karon sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, ang pagkahimugso ug pagpangalan kang Juan Bautista. Dinhi makita nato nga ang ngalan dili lang ni siya desisyon sa pamilya, kundili tinud-anay nga misyon nga gihatag sa Dios. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang ngalan usa ka tawag og misyon sa Dios. Ang pagpangalan kang Juan nagdala og dako kaayong atensyon sa pamilya ug sa komunidad. Kay sumala sa tradisyon sa Israel, ang bata angay unta nganlan sumala sa iyang amahan, Zacarias. So ang bata unta Zacarias Jr. Apan klaro ang mensahe sa Dios, dili ni ordinaryong bata o dili ordinaryo ang iyang misyon. Ang ngalan nga Juan o John nagpasabot, God is gracious. Ang Ginoo maayo. Ang kinabuhi dayon ni Juan mahimong pagpadayag pod sa kamaayo sa Dios. Daghang kanato ang ginganlan tungod kay uso, tungod nindot paminawon o sangay sa artista. Dili po ni sayop. Apan ang Ebanghelyo nag-awhag kanato nga hunahunahon usab. Unsa man ang misyon nga gitugyan sa Dios sa bata nga atong gipangalanan. Ang ngalan mahimo unta nga pahinumdom sa tawag sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang pagpangalan kang Juan nagpakita nga ang kabubuton sa Dios mao gyud unta ang mopatigbabaw. Ang ngalan usa ka tawag ug misyon sa Dios. Ikaduhang punto, kung kita motuman sa Dios, ang atong kinabuhi mismo mahimong saksi nga ang Dios buhi ug naglihok. Kung inyong nahinumduman si Zacarias, nagduha-duha man to sa mensahe sa anghel kay lagi tigul-its na. Tigulang naman silang duha sa iyang asawa. Apan tungod kay nagduha-duha siya, nahimo siyang amang. Apan karon sa dihang iyang gituman nga ang ngalan sa iyang anak mao ang ngalan nga Juan. Imbis nga Zacarias Jr. unsay nahitabo, naabli ang iyang baba ug siya nagdayi sa Dios. Ang ehemplo ni Zacarias nag-awhag kanato nga ang pagtuman sa Dios even sa ginagmay nga mga butang makapahimo sa atong kinabuhi nga mahimong awit sa pagdayi. Ang kasinatian ni Zacarias ug sa iyang asawa nga si Elizabeth nausab gayud kay sa ilang taas
nga panahon, wala sila'y anak. Apan salamat sa ilang paglahutay, sila gihatagan sa Dios. Nadungog ang ilang pag-ampo. O nausab sad ang panglantaw sa mga tao diha kanila. Ang gahom sa Ginoo naglihok sa batang ilang ginganlan og huwan. Kung kita mutuman sa Dios, ang atong kinabuhi mahimong saksi nga ang Dios buhi og naglihok. Story time. Nainangutana nako, Padre, unsa man gyud ang Katoliko nga pagpangalan sa mga anak? Ang tubag, walay official nga list sa Katoliko. Apan lig-on ang tradisyon nga ang ngalan adunay kahulugan o konektado sa pagtuo sama sa mga ngalan sa mga santos. Usa-usa ka misteryo sa atong pagtuo. Ang importante dili lang ang ngalan, kundili ang pagdasig sa bata nga tumanon ang kahulugan sa iyang ngalan sa iyang kinabuhi. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang istorya ni Juan Bautista nagpakita nga ang Dios mutawag sa tao pinaagi sa ngalan o pinaagi sa misyon. Ang ngalan dili lang label, kini usa ka panawag sa pag-alagad. Hinaot nga sama kang Juan ang atong kinabuhi. Bisan unsa pa atong ngalan, magpaila nga ang kamot sa Ginoo anaa kanato. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.